Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ng usa ka video ni Mariel Bali nga nagkanta siya ngadto sa usa ka lungsod o city man siguro ni. Wa ko ta kay ba kung unsa pud ko ginakabutang diri. Basta sa Cebu ni siya, nagkanta siya ug usa ka Bisayan song nga nagtitle og Kinsa Siya. Mo ni iyang gikanta. Grabe ka nindot po ni nga kanta po kay usa po ni standard bali ni nga kanta sa sa diri sa videoke o sa mga karaoke bali no usa po ni pagkantahon po di ba o sa ato mga ginikanan usa po ni pagkantahon ganahan sila maminaw ani di ba o siya batanon pa pero iyang kanta ni ngayon ani sige di na ta magdugay pero sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video karon base matingala mo nga atong putol-putulon ato nang gituyo kay para iwas ta sa copyright din reaction video po ta. Kinahanglan nato pag-reactan ng kada parte sa video nga atong pagkaputlon mohatag ta og reaction o insight para kuan pod para di nato malimtan pag ato pang paabuton ngadto sa katapusan di ba o para di nato makuan diha dayon atong isulti kung unsay atong makita sa anong video. Okay sige di na ta magdugay paano man tay langayan magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Mariel Monteliano. Iyang pagkakantahon karon Bisayan song. Okay kayo? Ay sa mga nakakita karon ng mga Tagalog kintahay o mga kuan diha nga Bisaya ni daghan magihapiganahan nga Bisaya bali nga kuan ang mga Tagalog bali nga Bisayan song pasamaan ni Kinsa Siya. Kini purely magini nga Bisaya gyud so ang nagreact pod Bisaya pod para gini sa inyo gyud di ba? Kasi may pagsugod sa kanta ni Kuan Mariel karon, labi ka nindot kayo. Bali ni kanta ni siya sa usa ka kuan gintay sa usa ka lungsod man siguro ni o syudad ba ni. Pag-guest bali siya. Padayon sa ta. Bali sa Cebu ni siya, sa Cebu. Nindot lagi guys yung tingog yun. Mga kuan magunta kani kadaan na magini performer bali ni si kuan si Mariel bali sa una kay sa wala pa ni siya ni kanta bali sa kuan sa tawag ng tanghalan kuan na ni daan siya nagperform na siya sa mga bar bali o mga gisting o pang ihayron bali siya sa pagkanta sa mga kasal sa mga basta klaseng event bali ko hayron na bali siya sa sukad pa sa una. So magkanta na pud siya sa bar nga na tingali yung regular nga kuan dito regular na siya nga bar nga kanta ay pa siya ni kanta sa tawag ng tanghalan sikat na daan siya sa Cebu.
Mhm. Ang kasaysayan sa dunya, tuloy sa pagmaya. Okay. Bukan kalinaw, lihain duka. Ay kinumalaman, ibuhiran. Nasa pagkakulang, ang pagsabi ko. Kahit sa akin ay makikibas mo. Sa akong paghilayo, nalipan mo na ako. Nang iakalain lang, muling ka na ako. Daghang gi kay mo kanta gyud diha kay mga Bisaya ko na yung gi-performan bali diha o nag-guesting bali siya diha. O daghang gi mo kanta kay daghang kanang makanta kanang kanta standard bali na nga pagkantahon sa karaoke o sa video kay bali. O kanang nga kanta. O makakanta gyud mga tao diha kay mga Bisaya baya. Sunod usap pod nindot gid ang kuan ni Mariel gyud ang bali ang iyang kang timbre sa iyang tingog ba ang daan na gid sukad pa gid dahil sa una gid lagi ni mun ana nag performer na siya and then ato gyud makita nga sa iya lang pag-perform karon no, sa ani nga video bali kuan na gid ba muro nag kuan na gid siya kanang grabe nang confident bali sa iyang pagkanta bali. Di na kinahanglan nga kanang mo maglakaw-lakaw na siya na stage performance bali. Isa siyang ipagkakulang. Okay. Di ba? Lakaw-lakaw ra siya, no? Di ba? Pero ang tingog, mintin ang tingog. Okay kayo? Grabe kay tingog. Nindot kay paminawon ba iyang kuan ba? Iyang timbre ba? Okay. Okay kayo? Okay, ato na po nga dungog og nakita ang usa ka video bali sa pag-perform ni Mariel dito sa Cebu bali. Wa po ta kay ba kung asa to siya nga syudad o lungsod ba to. Pero atong nakita gid karon nga grabe gid si Mariel gid sulkan pa gid sa una gid. Mangantahay na gini siya kay ayha siya ni appeal sa tawag ng tanghalan. Performer na siya daan dito sa mga bar o sa mga event baling nga pagkakuhaon siya o sa mga kasal mingon ana. Mangantahay na gid daan siya. Unang ato makita karon sa iyang video nga nagid siya kuan ba kanang confident o ato makita sa iya nga performer gid siya nga ato gi makita kay sa iyang pagkanta karon di ba nakikuan siya sa mga audience bali o sa mga nananaway dito sa mga tao o kuan na gid kayo ba ato nagi makita gid sunod bahin pud sa iyang tingog gid grabe ka nindot kayo grabe nga timbre nga kuan gid ba pang contest gid o competition gid nga mga kanta gid ang iyang tingog bali ba di ba di gid pud mahay pud nga ni daog pud ni siya kay usa pud batanon pa pud sunod na pud si gwapa pud di ba amo magingta nga daog gid dapat siya o sig partneran pa gid siya ni GM di ba GM de la Serna tisoy po do nindot pug tingog grabe na package full package na di ba sige kung sa inyong kasulti sa atong video karon i-comment ninyo sa atong comment section okay sige sa mga bag-o diha nga nakakita sa atong video karon unya wa pa ka subscribe na hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tawo nga pakitaan okay sige paki-follow na lang po sa akong Facebook nga sa atong description nakabutang
Kung gusto mo dito mo tanaw, i-click lang na ninyo. Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.